For today's video, makita ninyo nga mukhaon sinang bandin. Mga unta mangmukbang, panagsara ni magmukbang sinang bandin oy. Unya na-invite jud ko sa birthday dito sa Pikas nga office sa Treasury. Ang akong nakuha, gisud nako sa akong plato, duha ka sliced bread, pansit, duha ka lumpia o kana ganing balanghoy nga gibutangan og cheese. Nakalimot ko sang kanangan ana, basta mauna siya. While kung magkaon, magchika-chika lang ta. Dugay-dugay na jud no nga wala ko'y mga video, unya pa nagsalang jud kaayo siguro sa isa ka semana. Night time wala or sa isa ka buwan kausa or ingana kay ambot lang naabot og kalaay sinang bandin, pero paningkamutan nako nga maka-upload ko sa ako ang YouTube channel. While nga nagkaon ko magchika-chika ta, ay na busy jud sinang bandin no, pero may lang jud busy sinang bandin, lahi ra jud ning mo trabaho ta while naata sa YouTube kanang extra unta ba, pero usahay man gud maguna lang akong hunahuna nga gusto nako buhaton, pero ang akong lawas kapuyan ko kay kuan man gud guys, sinigabot nako sa balay kanabang daghan kay kaguna-hunaon nga buhaton, daghan kag kuti-kutihon, pero imong lawas kapoy na kay na-stress na ka sa trabahoan. Pero kani baya ang pag-YouTube lingaw baya para nako kay ngano makita nimo ang imong gipang buhat, unya bahala na walay mo tan-aw, basta kay lingaw jud kaayo. Nya ako na sa sudlan ang Facebook, malingaw sad ko bisan gamay ra ang mutan-aw, nya nay mutan-aw nga na po maabot og 100 di pay na kay kuana. Nya kani ang YouTube kay mao man ni ang na-monetize nako. Ang Facebook lisod man jud kayo i-monetize no, kay kinahanglan man jud nga daghang mutan-aw, nya pila to ka watch hour ang kinahanglan sa Facebook di ay. So ari na lang ko sa YouTube, kay ang YouTube man ang na-monetize, bisan ginagmay ra ang mo view naa man jud kita, bisag ginagmay matigom na mudaghan jud. So mao na guys, sinang bandin paningkamutan jud nako nga maka-upload Gani? Ako guys. Inaswerte. Hindi kayo rin ha. Shout out dayon. Snaka. Kapit lang. Nahoy pun diyan. Huwag ang lupa. Bakit? Ano ka rin eh? Bakit ano sa Yung sinabi, mula sa din eh. Na manggut. Nasa lamisa. Katang baras tayo? Nasa lamisa. Dahil yung suod na dito daghan man to. Miss no? Lamian baya ko ani oh. Kami. Kuan ba? Singan ani. Saba. Kasam. Ganahan ko ani. Hila ko eh. May ganin, yari karik. Drinks? Pagkuha dito, naman dito. Kamu lupa? Wala. Man ko mag Kamu lupa? Di man ko mag soft drinks.